Mana mama? Mana mama? Ayo kayo guys. Gadlo tete. Puta. Ano? Mau ngarep langkaan itu. Mana mama? Mana mama? Tuh. Ayo bubu kayak masalah. Sabagi ba sabagi? Ya kamu murah bukan cekbin hari noy. Iya lah. Tahu perlu pengenan. Lah. Tuh pero. Aper. Masih bagasa pre. Bagasa. Mukang gitu. Kayo guys. Gadlo tete. Bukan belau. Lumabas na kayo. Tumagloto tagong barang. Oh. Wakaron. Tumagloto tagong baba. Ako'y bala. Gumba na po kay pre. Atihon literal limo. Dili ba kaya nagpad ni sponsor na to ana. Nakataon na ka na pinakahanga kong bakit ba? Oh, palit nga gumba ang sila. Nagaligaw na gina. Di ba mo kita yung nagpada? Isa man. Si Ma'am Ansel Personal Vlog. Ang yang gusto ko kay katong humba nga pinabidli ba? Oh. Humba nga pinabidli? Ah, bidli. Humba nga pinaka bidli. Grabe, utoka lang yung taari, oh. Pare yung si Tanila. Ako nalan ko. Sabi niya ito, tulong ako. Magtatrabaho. Kahit ano. Sige na. Nasaan? Ang mga choy, mag-cooking sunod ato na ilunod na atong labas. Sunod ay mikos-mikos na ato kadali. Ang sunod mga choy, ato na ilunod ang giingon ni Ma'am Ansel Personal Vlog nga. Humba na pinakahalang kuno kayo. Sunod ato sang imikos-mikos kadali. Malit tara, basta nga itong vitamins, dili lang, tarangin mo gingon ma'am. Ano to? Ma'am Ansel Personal Vlog. Ansel Vlog, bro, ilaw nun. Yara! Abot na yun. Sige. Charo. Kid, tilo ka. Bro, ditutag ka. Sunod, imikos-mikos na ito, kadali ha. Huwag na kulso, ano? Atay, hapit na ng lamba mo. Di mo ka magbanhaga, punay mo ay. Naunson din natin. Kaghag na lang natin. Katong may sabuan, gini mo yung sabuan. Yapo. Ah, nalamban eh na. Hapit. Kita si Kundian, bro. Lagi ni mama ipo. Huwag ka. Lagi tayo mag-tumba. Huwag naman magkagida. Sugatos kompo. Apa din lagi ng diri ka? Abi na mo dugo malay kagida. Kaya gis. Sa buka magina ipon. Boy, mo mo sila nakatama. Akong pangayong ko. Sangap kita. Yes. Happy nga mabuo ako na. Huwag ganun mga ito. Ato na timplalog patis. Patis bro. Patis. Ganda na. Ibot ang patis. Ang sagi. Sunod bro. Ang hostel sauce bro. Ilunod. Dara. Ako lang mo. Gisag mayamon mo na. Sunod ay mekos-mekos na nato. Ha? Sunod bro, ilunod ang liso. Masas kamunggay sa kamunggay. O dera, good. Sunod ang black paper bro, isunod. Dera, kama. Ang sunod bro, angkok. Sumawain ang samong. Ilunod ang. Halo. Kainin dua ka kok? Yes. Orange o kuala. Ano mo makapilong? Lami? Ini sekreto? Oh, para bro, sunod eh mekos-mekos na ito. Lagyan ng supply, dahil ito maka. Ang sunod, ma'am! Tara ito yung topics, ma'am! Sili lagi po!
Gwapo na. Og Ma'am Ansel personal vlog. Tara imong gi-request luto na. Ato ning haonon. La. Og mga choy, bubod na. Iting na! Wow! Iting na machoy. Kaon ako. Ito kayong amigo? Ano yun? Ay! Tama. Manan mo. Lo. Lo. Ibon. Ma'am, Alcel, dala ma'am. Mga kaon nga. Sa Gula Plus. Sili mo siya eh. Pak. Na Pinopino eh. Kan on samot. Mo lang yung bigas kamot. Mo bitaw. Magkinumo air vitamin ka ng init nga. Hang bagyan. Ano ka lo? Gabi hanga. Ang pinakahangi ko nung ni Humba. Direct bus na kasi pa ka to? Ma'am Alcel. Arcel. Personal vlog. Ikaw ba dyan mo digong? Ma'am, Arcel personal vlog. Salamat kay ma'am. Oo. Kay mong mga pinakang. Huwag tang ipanuot. Na. Ato bangga kay ginaw na pinikana rin. Taping sa kanang tambok-tambok mga tuyo. Lah, sabaw ko no. Bulit siya. Simot na. Kumbati Pawis lang yan. Kumbati ba no? Kumbati pa pawis lang yan. Mga to eh. Polbos Oh na mga mga to. choy, lady na! Wow! Oh mga choy, lady ka po! Wow! The big shout out ni Christian Jalena Farbia. Shout out. Og ni Brian Ramirez. Shout out. Og ni Neward Nyamiga. Shout out. O shout out lang ko ni Mark Castle Galvey. Shout out. Og big shout out ni Mark Rubio Fernandez. Shout out. Og ni Duarte Enoch Bayan. Shout out. Shout out lang ko ni Jim. Shout out. Og ni Aljon Suarez, shout out. Og ni Benson, shout out. Og ni Marbe Joy Kwansag, shout out. Og ni Sarenas Albert, shout out. Og big shout out ni Ma'am Alcer personal vlog. Og ni Saldex vlog, shout out. Og ni big shout out ni RK45, shout out. Og shout out lang ko ni Galatea Miskala, og ni Attorney Melvin Miskala, og kang Aldre Marcos, og kang Andy. Shout out! So, wapa, shout out na mga sino? Comment lang mo, kay matawag magbalik! Thank you!